Hello, maayong hapon. So nakaabot na pud ko diri sa Punta Silong. So karon Lakwatsera dito no. So na ko karon diri sa Punta Silong. So kauban ako kung mga igagaw. So nabaligya mig isda. Hi guys. So tag 200 ang kilo karon sa isda. Gwapa kayo no? Kini ang pinakagwapa oh. So guys, sa karon, niyani ko diri sa Cagayan kay mag-uban man gud mi sa akong igsoon going to Cabalantian. So I'm thankful na niya ako karon kay nga no magkita mi sa akong igsoon. So it's a big blessing na giabot sa kuha. Sorry guys kay ipaputol na ako kung book para dili na ko stress. So karon wapa nang gitay. So karon akong gipaning kamutan na makadto mi sa sa Cabalantian. So gipatawag manggod ko. Siguro it's a big blessing no na ihatag sa kuha. So guys kung sorry kay kung ga-change ko og katong mga nako kay sa man na pila ka days grabe ka stress. Wala pa ako naka-recover sa akong trabaho pero since karon nagkahinay-hinay na og bali. So thank you kaayo sa akong mga kaila labi na sa akong mga client. Shout out kang Ma'am Belen. So shout out kang Jane Reyes. Labi na sa Lagunlong, labi na sa Bulacan kang Ma'am Jane, kang Ma'am Belen. So shout out sa California kang Japet Huson. Shout out sa Catanduanes, Bira Catanduanes, Calatagan, sa Advincula family. Labi na sa diri sa Cagayan de Oro, nagyapo yung mga shout out gyapon kita Pukit o kang Tita Tony. So dili lang tama na magano lang ko sa inyo ha. Okay lang, yun na lang. So nakaroon nagbaklay ni no. Nagbaklay ni mamauli na may kay nahurot ng isda. So palihog kog like and share sa akong YouTube channel Lakwatsera Reborn 2.0. So dagan kayong salamat sa pag-support niyo og shout out sa Mantikaw kang Jingjing, kang Janjan og uban pa sa iyang mga igsoon sa Punta. Og dagan kayong salamat sa inyong pag-support sa akong YouTube channel. Bye-bye.